Hi mga Jumex. Nanasad mo sa akong live na whiling nga video. Simple ra niya itong makeup karon sa trabaho. Hindi gamit kaning brown. Nga nabangag na. Kaya maoray akong pirmi gamiton. Ayan. Two steps ra niya akong eyeshadow. Paning brown o kining dirty sweet. Ayan, i-blend. Blend. Okay, so, namutang ako og bronzer. So, para mag-blush na. Mascara. Curly. Ito yung nakagalaw din. Quick makeup nila ako siya before sa work. Kay mga kuan lang. Mga 10 minutes. Then, wax. Highlight pagamay. Gamay daghan di. This now. Then, ganahan mo mag-lipstick. Wako'y lipstick na nindot. Akong lipstick karon kay super light siya nga red. So, di ko ganahan. Sa kuan ni siya sa NARS. Super red. Tagsara ko nag-red o lips. So, muna medyo erihis na ko gamay na sa high. So, mangita ko dark. Wala naman ko dark, not sure ba actually. Mga dito yung mga dark na lipstick. So, I guess mag-red na lang. Super red. Siguro sa pawan ako anong red juju siya tayo. Dahil lang. Hi, Day! Nay nag-view. So, pag human ako, kini siya, dry shampoo ni siya, pero pag human ako og ligo or style sa akong buhok, di ko ganahan ka ng murag, sana dry na kayo siya or separate na kayo siya ba. So, gusto na ko, butangan ako siya aning Dove Care para medyo mupilit siya gamay.
Kay kuan man ni siya, dili siya spray, dili siya hairspray nga mang pangpilit. Kuan ra jud siya, simple ra siya nga dry shampoo. Diba? So nice na siya. So sa butangan sa na akong ari. For most of the time, butangan ako akong liog. Kaya siya na para sidlak. Para mas mo-define ang imuhang bones, trabek. Ano lang. Nagikan ako in 15 minutes. Kaya kung work mo in ko og alas 11 sa buntag kay akong hours nga trabaho pang California time ba, pang West Coast. So yeah. And sakay maglalasad kog makeup para retouch your bags in lula. Tawag na to pero. Kalimot ko butag concealer. Pero di mo ko nagabutag concealer kay ang akong makeup, akong foundation, light lang siya. Yeah. Yung makeup bag. Nilagdala ginin ako siya sa trabaho. Para, you know, sure bags. Pagkitaon nito mo sa akong whole outfit. Unsa work ni mo, sis, if you don't mind. Work kog sales. Sales ko sa namaligi ako og kanang mga dagko nga printers, mga industrial nga mga tag 20K, $1,000 mga inana. So sales lang, sis. Sales na ni permi akong job ever since. Kay malingaw ko. So kitaan to sa akong outfit. So kani siya ako ning heels sun. Nani siya akong paborito na heels sa Target. Target din ako napalit. Tag-sale siya. Alright. So, taas na tatanawon. Finish. Finito. Ay. Na ako sa South Carolina, sa Greenville. Ikaw? Nakay kuan sis, nakay live sad. Mag-live sad sis. Let's get. Oh, you're cute. I'm live. Oh, is anyone watching? Yes. Oh. There's one. I love you. Hi, baby. You look cute. Thank you. Like very flowery dress, and your lipstick matches. Oh yeah, I forgot. I did put lipstick. Let's get loud. Let's get loud. Baby. Hello there. What you doing? So, ay naasad ka sa North Carolina, magkita ta sis. Need kog mga friends daghan. So, akong pahumot para i-finish na itong atong look. Look. Sa Dulce. Bago rin na akong kikuan.
gipalit kay kasi wala nag-spray ko pero it's not enough. So, kamot kay siya dudes. Okay. So, I think we're good. Di ko kanahanan nga part. Ano niya kung dapat pikuan. Kabala mo. Sprayhan mo yung natuguan. So, whole body. Late na ko hapit. So, whole body. Whole body. Whole body. Oops. Kani siya, paborito sa din ako siya. Moroccan oil. Dali dyan pa. Kaya ko ganahan ng gamay kaya nga. Wait. Iinit siya kalit dali dito. Pila ka hours from your place to mine then? Riley. Diha lang miss Nick. Marag agi man siguro may dira kagahapon. Kaya na nga tumig Virginia. Kaya akong bayu. Na siya house sa Virginia. So nangagi mi kagahapon. Sa North Carolina. Nagyan na mo kay North Salem man siguro. Hindi ko sure sis pila ka oras. Basta kami kay 1 hour mi paingon og Charlotte sa airport. 1 hour mi pa dong sa airport sis. So I'm not sure kung pila ka oras sa inyo. Pero pwede na siya kayo laagon ta ka. Or kita ta somewhere. So, i-kuan lang ko sis, i-message lang ko sa kuan sa akong kanang messenger para mag-chika ta. Kay mo adto na kay late na. Bye. Mana niya atong look karon. Hey baby. Hi. You wanna be on my thing? I'm scared. Don't be scared. Hi. You can't be scared, love. You smell like dulce. Baby works from home, so. You look nice. Thank you, baby. Very cute dress. Oh, I have more lights. Do you like my outfit? Yeah, I've said that like 3 times. Is it summery? Yeah, sexy. I have to wear it for summer because summer's almost over. Oops. What? You showed your butt? I think so. Baby. I don't think so. Dun, dun, dun. I made friend, baby. Wow. Yeah. Say bye, love. Bye, love. Bye, friends.